Uy! Sus! Yawa na ko buang na. Sus! Abi na kong na ako'y kontra. Pero gituok magano ko. Naku naman di usa. Damong gore di. Buang na. Lubat-lubatan mo ito ako ang gisuong. Ay nga, bayaran ko 20. Isog yung amahan. Kumusta na ka to siya lano? Dugay-dugay na ba? Mura maglisuod sa kong panumduman ng gibuhat nila nga gikulata ko. Unsa kini tabo nga nung gidamgo-damgo magkuato niya? Ako raman usa ni ako ang balay. Pero dili dapat mahadlok oy. Song-song sila dili. Kuag kuglingon niya. Sulngon ko nila. Kila rin labot nila. Ako na sa'yo mo ako yung mabunog nila. Basta ngari-ngari sila. Bisin pag sila patibok pamilya. Masong na ko. Kay labon pa ako minyo. Ngamong ko. Ha! Musta na ka ito kumpare na ako nga kumpare ng papuho, no? Tay, sukad na doon na may kulata. Wala na yung makita. Pinanakatuig. Nya, mubayad lang 20. Ita tuhana, asa na ikasya ron? Tugdugay na gaming makita. Isa mo siya? Si Pariam din eh? Nagipal, usa ko man pa, oy! Buhi ko! Init kayo! Yung sama ka magsigim kag pugong-pugong na ganoon. Sus! Ay, yung pugong-pugong ikin. Usa ka man pa, oy! Dako, napan yung kay kalagot niya, gamay pa ko pa! Tud karon! Sus, mau gani, naglagot akong maayo kay wa ako kabaw tungod atong tawhan na. Wa na ning balik imong unahan ning biya ratan awa. Gamay pagkato karon dako na grabe. Oh my God. Dako na dali mo na ko. Kung na mag Dako pa ko ni mo pa. Oh, sus. Magapit na ta magaulit Ayun, sa nalagi po. imong kadako ba. So tagilan juga patay bilang kada sa una miingon sila nga hapa kanay hapon. Karon ra ba nga nak bilangkad kinay hapon. Ay jud totoo ana basta. Dili Pero pa. mo uli dito uli. Sige ko muli pa, oy! Dali na pa, usa ka man pa, oy! Ay lagi ko pugong-pugong kay mo adto bulataon ka to. Tuhana, isip kayo? Asa mo sa pingon? Alam mo mag-isugan mo. Usap ko, sana rin ako. Oy, Pre, Pala, usa ka man pa, oy! pre, sabay, problema. ha? Taong problema. Mo adto ko atong atong dirahan ba? Ay, kakalimti na to. Pagigay gamay ba na yung bata kung dako na kayo? Hindi lang nga Ako, apa siya ka mo po? Pa rin kagapong kamubon. Wala lagi pre mao ganing adtuon ako pre kay ako tong usban pre kay tungod ato na akong asawa wa na mo uli. May mahay magiging ko ito. Pre, Sakto kayo ni. may mahay magiging ito. Bayad naman ito sa 20. Yan mo pag ginaginuto. Magbayad lang. Hantod karon wa mo bayad. Unsa man pag di magmaymahay ana, ha? Wa mo bayad. Pertin tong gitubuan pa to na akong may pertin to. Kuha yang bayranan pre. No? Nindako naman gani niyo. Samo to yang bayranan pertin tong dako ah. Unsa ni kasi hindi ko wala dako yung bangag. Kaya ang lisod ug ang bangag mo dako dili mo dako ang lawas. May ganun. Oh my God. Ha, asa ang bangag mo? Gamay. Bantay lang jud kanako pero pauli Lagi ko. pre kuyugi ko pre. Usa ka man pa, Ah, oy! kuyugi ko dito. Ato na Ako to. bukuyo ko pre. Ako kuya, sad ko pa, kuya, sad ko! Sana yung kuyog mata oy. Buang namguha. Hadlok. Tuok nila nga. Akuan balay na ni. Ilap na kong ari-arion. Dugay na itong panahon. Pila na tuig. Sus! Ayo! Yay! Yamat! Kinsa bron! Ayaw! Lagi pa! Ayo! Kay, kana o mo kana gago ko Yamat rin ninyo! Nganong nabot mo rin sa konduktoryo? Natural! naabot me. Kay tuol kay dula pa kay utang niya. Oo! Ay, bayad na biya ko yung 20. Dito sa inyo ha, pwede ko nyo bukbukon. Pero dili sa mua, dili sa... Ay, mangilot! Dili sa pwede. Ako ano yun? Nakaibaw mo! Ha? Hoy! Gunitin pa, gunitin! Ayaw! Lagi pa! Dili! Ikaw, ibaw mo ha? Sa inyong gibuhat diri mag-isog-isog mo? Ha? Nakaibaw mo kung sa inyong diurisyon diri? Ha? Diurisyon! No trespassing! Init kalat ka birid sa area mo! Ikaw, ikaw magsige ka. Ay, na ha? Ay, kunyong nga na ha? Tungod na ba nimo ha? Tungod nimo. Ang akong asawa. Ha? Kita
ning biya tungod di mo hana ratol-ratol. Wala ni uli. Wala ni uli. May naikan jud ka. Wala ko ani uli di ay. Utang nimo, ha? Utang nimo. Banati ko na bunog ko, 20 ra kong utang. 20. Bayad ako ninyo. Unya karon nagpatambal ko sa ospital dako kay ko gasto. Oh, kay bawo Pila ka. ka tuig. Pila ka tuig. Pila ka tuig. Gamay pa ni ko Dako na lang anak. ni mong anak. Ni dako na lang, taas pa nimo. Una, gamaya, karong bilat na kuha na. Oh. Bay. Ya bay. Oh, bayad na ko bay. Bayad ako. Bayad ako. 20. Ay lang bay. Ay lang bay. Bawiri. 20 din mo utang no. Oh, 20. Pag Ang isasahan ko gasto na. kay dako kay ko gasto sa ospital. O kani bay ipalit na ka ng skincare ang uban. Unya mauna na mo bayad na ka sa. Ari na ay na ihuga ano na ihuga. Ay.